Niang lang sumpay ni nga tong sugilanon. Ikaw ang gamot, ako ang punuan. And I am still am waiting. Sige lang. Hatagan ta kaghigayon karon. Hello? Mag-abot na lang ka sa gawas. Kaya ginahalang nga wala ka nagigurong orasa. Tungkol kayo doon ako ilain ng commitment nga mas nag-una ni mo. Maong mag-abot lang niya ta. Unsang orasa? Asang dapita? Mo tawag raw niya ako. Uy, nga naman ni siya. Na-feeling sampati na pa. Maragitog ka nagsungay snem niya da. Nga no ka ni ay. O sa magsalikan ini bayhana? Shit. Babe. Oh. Wala ko. Sorry nga, di ko kalugan ng adlaw. If ever doon na kay Lakaw, unya, di kinahanglan nga kuyugan taga, kay pabisi ko dito sa atong gipatrabaho ba. Kinahanglan nga na ako, nga mo supervise, babe, para masunod yun ang tanan na itong gusto. Okay, no problem, babe. May lakaw masab ko with some of my friends. Nga kinahanglan sa kong tingog para makakam up sila og hustong decision sa ilang mga plano about sa negosyo nga gusto nilang sudlan. So, iyahay lang sa taron, ha? Excuse me. Sir James? Uy. So, wag ko masayop nga ikaw nga akong nakita. Kumusta naman ka, sir? So happy nga sa katapusan. Nakita lagi kita kapag-usap. Kumusta naman ka? Happy sad nga nakakita ni mo. Can I invite you for a lunch? I won't accept no for an answer. Demanding? Tawag ako bisag unsa. Okay lang. Basta ayaw kong balibari. Please? Dili pa lang ta ka pinangga ay. Wow. I'm so happy to hear that. Pinangga. O saan nakatinuod? Tinuod sa tanang tinuod. Mark your word. Okay na bitaw ka? Oo, ikaw na good na. Thank you. Kumusta naman ka? Still single o naminyo na? Nabiyaan man gid sa train, sir, uy. Nga naman. Pulos mo ta ang mga lalaki nga naglibot nimo sa dapit din kamay mo tang? O ikaw gay nagbuot aron dili ka maminyo? Kay choosy ra kay ka? Ano ba imong gipangita sa kalalaki nga gusto nimong ikauban sa tibok nimo kinabuhi? Of course, kanang akong gikasinabot sa tanang panahon. And above all, kanang in love na kong tinuray. Ay, well, naunta to pero ibawi man sa Ginoo. Maong, wa na. Period na ko dihang bahina. Unsay period? Siya ra gyud og dili na nako ilisan pa. O to gyud ang takuan ang imong giingon. Kung wa pa ko mahibaw nga imong anak ang classmate ni Kyle, nga anak ni Carla. Si Benji akong sinagop. Anak siya sa usa ka suod nga amiga. Kinsa sa yung gibawian sa iyang kinabuhi. Oh. Tungod sa usa ka delikado nga sakit. Og ako ang iyang gibinlan sa bata. Oh. May gibati ka, sir? No, I'm okay. Sige, padayon. Giisip na nako nga ako yung anak si Benji. Hinungdan man gani. Nga ako yung apelyido nga akong gipadani ha. Nagkaila ka ba sa amahan ni Benji? Mao ganing ako nilang gipa-register ang bata ubos akong ngahan. Gideclare nga bastardo siyang pagkaanak. Kaya wa man yun makahatag na akong informasyon ang inahan sa bata sa buhi pa ni kung si kinsang amahan ini. Puragi ko matang akong kasing-kasing nga nakunahon na sa sitwasyon sa bata. Maong gibuhat na ako ang tanan. Para siya mo dako nga dili mabuli. Kay ingon raw niya sa ubang mga badlungon nga anak sa liking kawayan. Kay way papa ug mama. Mao nga ako gid siyang giangkon nga akong anak. Ingon ka niya na kalumuog kasing-kasing? Imong gikalimtan ang kaugalingon nimong kalipay para lang pagsulbad sa problema nga dili imo? Panggaon ka sa Ginoo ni Mia. Maayo unta. Pwedeng muhangyo? Sure. Unsa man na, sir? Unsa man na, sir?
welcome ka ko sa inyong panimay kung maadto ka. Sir, welcome pa man gani ang mga tao nga nagdaog-daog namo kani adto. Ikaw pa ka. Nga kadako sa utang buot namo diha nimo og Mr. Reeves. Nga dili gid namo mahimong kalimtan sa tibok namong kinabuhi. Ayaw na lang nakisguti. Kay gamay ra kitong butanga. O nya kay mo tuo man ko nga little things means a lot. Buutan gi ka, no? Sa mga tao nga parehas ninyo ni Sir Reeves, yes. Pero magkamaurasad kaya kung magminalita sa mga tao nga batisad og mga kinaya, sir? Wa man kumatao nga martyr. Ayaw gid padaog sa mga tao kung doon kay katarungan. Aw, oo, eh. Tell me, asa hinungdan nga nawa man mo sa mga kamot ni Carla? Tungod kay, may abot lang gid sa punto nga napupos ni kailangan mong pailog ni Tio Emon, sir. Pero nawa masad kuno ka. May nalagani kuno kay gitugot ra sa kapalaran nga magkakita mo pag-usab. Yes, sir. Kumusta na si Sir Red, sir? Nagpakasal na ba sila, si Ma'am Carla? Nagdayon na gid sila? Oo. Bisan ako gani. Wa ko makatuo nga magkabalik ra gid sila. Ug dili pa igo. Mi-decide pa gid si Ribs nga magpakasal na. Ngano man ba? Tungod kay nangandoy si Ribs nga makaanak. Wala yung pangandoy nga makaanak lang ta sila pagbalik ni Carla. Kung man mawagtang ako na nilang anak. Usay na wagtang. Nataw nga kuwang sa buwan ang ilang anak. Kay matod pa, na-stress ko no si Carla sa ilang panagbuwag ni Ribs. Ang si Ribs sa lang bahin, may basol sa ikaw galingon nga mauwi na kaingon. Ug kaha, nahadlo ka dili na sila makabaton og anak si Carla. Kung dili ni niya pakasan. Mga karon, nabugkos na gid ang duha legally. Mayuntag makaanak sila lain. Kay kaluoy ba yan ni Sir Reeves kung mapakyas ang iyang gilauman. Sa akong tanaw ra ba ni Sir Reeves, may gid siya nga maayong gamahan. Kay kana lang si Kyle nga sinagop ni Carla. Pinangkagit kayo niya. Iyag yung gahinan og panahon si Kyle para masuro ni niya kay luoy kuno kaayo kun way klase magmukmuk ra ang bata sa bahay. Mao yun. Pagkabuutan. Ako gina nakita nga wa gid isipan ni Ribs nga laing tao si Kyle. Grabe gid ang iyang concern sa bata. Hinungdan kay gisayangan gid kay ko. Nga nagkunahuna nga namatay pa gyud ang una nilang anak. Ay, simpak ko. Simpak ko eh. Ha? Unsay Ang gut na kong ipasabot, dawata ang akong mga pasubo, sir. Usik. Usik kayo ang bata. Hain ka na niya. Tawag na. Tawag na. Nga na bang naglangan-langan pa man ka? Naghinam-hinam na kay ko nga magkasulti ta. Oh. Hello? Dili ko gusto nga makaingon ka nga dili ko ka maumo para pagsaad. Mao dili na. Paabutan ta ka. Guess what? Hey! May kayo na ko na una kik ani din eh. Mawa ra nga akong gamingaw. Then, guess what lagi? Sumigiswat. Ang unsa may akong tag-anon. Kung sa kinsa nga akong kandidate sa wa pa kumanhi. Guess what? Don't tell me nga nausap ang plano ni Natasha. Morag, mau nang gibalikan ka. Baya no? Bisa pag magtatay, magnanay pa na ko si Natasha. Dili naging ko ma-inlove niya. Ha? Dili na siya maka-intra pa sa ko kinabuhi. Bisan pag magdudog ug maginday siya nako. So, si kinsa mo day ang swerteng babae? Of course. Ang akong dream girl. And who else? Si Nimia?
And ayan guys, hanggang na to no, ang part 41 diri sa mahal kong kaaway. Oh grabe, nagkahinam na yun ang mga eksena aning drama guys, no? Tungod kay nagstorya na no, nagkunta kay na guys ang duha ka inahan. Matawag ba natong inahan guys? Si Kuan, Carla, kung iya naman kining gisalikway no, o gidispat sa ang iyang anak. May concern pa siya guys. Magpasok si Luping. Nag-repack ko guys sa asin. Ang asin guys, ang punan ani 12 ang kilo no. Ayan asin, 1 ka kilo. Huwag mo niya akong postan guys sa asin. Ice wrapper nga 3x16. So ilagay ako to nani no. Do you think guys ilagay mabot ni 25 or 30. Pabato ni ato ni guys og 30 no, para makaginan siya to 18 pesos. So while nag-repack sabon, sama sabon bar so sa pilar ni sa uban nah, 8 piso oy, hindi na lang kung napakay pundo dos. So while nag-repack guys no, mamati ta sa drama be. To ni ulan na naman. Guys, di na kayo madunggan ta dire. Okay, babe. Excuse me. Sir James? Uy. So, wag ko masayop nga ikaw nga kong nakita. Kumusta naman ta, sir? So, happy nga sa katapusan. Nakita lang kita kapag-usap. Guys, madunggan ba ninyo ang drama? Ang atong tingog. May buhagay na po guys, ang makusog na ulan. Well, nindot kayo ang panahon doon guys, kay init, muulan, init buntag, hapon o gabi ulan. That is very nice no, para mabisbisan ang atong mga tanong guys, especially na yun no, ang atong mga kababayang mag-uuma. Mo na yung kalipay guys sa mga mag-uuma no, ang muulan, para may bisbisan ang ilang mga pananom. So muna akong 5 guys. Okay na. So 5 na kaputos guys ang atong nahimo, 10, 25 pa.
Paboto na to niya 30 guys no para mataginan siya nga 18 pesos. Saan ka? Happy sad nga nakakita ni mo. Can I invite you for a lunch? I won't accept no for an answer. Demanding. Tawag ako bisag unsa. Okay lang. Basta ayaw ko bali-bali. Please? Dili pa lang taka pinangka ay. Wow! I'm so happy to hear that. Bilangga. Basta ka tinuod. Tinuod sa tanang tinuod. Mark your word. Okay lang bitaw ka? Oo eh. Ikaw na ko na. Thank you. Kumusta naman ka? Still single o naminyo na? Nabiyaan mo din sa tracer, uy. Nga naman. Pulos mo ta ang mga lalaki nga naglipot din mo sa dapit din kamay mo tang? O ikaw gay nagbuot aron dili ka maminyo? Kay choose ra kay ka? Masa ba'y mong ipangitaso sa kalalaki nga gusto nimong ikaw sa tibok mo kinabuhi? Of course, tanagin mo akong hindi ka sinabot sa tanang panahon. And above all, kanang in love na kong inuray. Okay kadong mo guys. Well, nanaot na to, pero So kinsa man ning laki nga nagistorya guys? Namisita ni Nimya. Guys, muna akong gayon itong niyagi no, nga angay good mag-uyab si Nimya. Before siya mag-menopause, aron makabaton po siya og anak guys no. Kay kung time nga kwaonan, abot naman yun ang time guys no, nga kwaonan ni Carla si Benji, at least na siya anak. Pero for sure dili man yun na muban ang bata no sa Carla guys, kay mobay na matanyag buot no si Nimya. Pero kung basta ibawi mo sa Ginoo. Maong, doon na. Period ako dihang bahina. Ano sa'yo period? Siya ra gyud og dili na nako ilisan pa. Huwag po gilang taguan ng ingon. Kung luwa pa kong hibaw nga imong anak ang classmate ni Kyle, nga anak ni Carla. Si Benji, akong sinago. Anak siya sa usag kasuod nga amiga. Kinsa sa yung gibawian siya kinabuhi. Tungod sa usa ka delikadong nasakit. O ako ang iyang gibinlan sa bata. Oh, May gibati ka, sir? no, I'm okay. Sige, padayon. Giisip na ako nga ako yung anak si Benji. Hinungdan man gani. Nga ang ako yung apelyido nga akong gipadani ha. so nakahimo ta guys no og unom ka putos. Ayan. Unom ka putos guys tag 5. Pero sayang sa silupin eh. Pwede mo na giduhan ako nino kung awang sa sayang kayo. Sige ra sunod. Sunod duha na to guys no. Ang isa ka silupin nga 3x16. Duha siya ka balot. Okay, anogon kaayo. Ayan, sayang lang. So sa 12 pesos nga kapital niabot siya og 30. Not bad for a 18 pesos profit. Nagkaila ka ba sa amahan ni Benji? Mao ganing ako nilang giba-register ang bata ubos akong ngahan. Gideclare nga bastardo siya pagkaanak. Kaya wa mo din magkahatag na akong informasyon ang inahan sa bata sa buhi pa ni kung si kinsang amahan ini. Pero di ko matang akong kasing-kasing nga nagunaw na sa sitwasyon sa bata. Maong gibuhat na ako ang tanan. Para siya mo dako. Nga dili mapuli. Kaya ingon na. So enough na atong pagpaminaw guys. Let me check no. Atong i-check ang inyong comment. Atong i-check guys ang atong last upload no. Kung unsay status ani. Wow, nakabaton siya 157 views. Thanks guys for the 157 viewers no. Og shout out and greetings to you Dads Baskis and it's me Liting. Matod pa kang it's me Titing. Kabagag naong aning Carla. Yes, baga yun siya guys no.
karon nanghimusog na siya sa iyang bata na iya may nagipatapon. Ang ay tagaan pagamang tagaan niya reward si kuan no. Ang ay tagaan niya reward guys si Nimya. Kay bisan unsaon siya magud ang niatiman sa bata no. Dili ni mahimong inana kung dili tungod ni Nimya. Munang angay siyang magpasalamat.